Yung adlaw mga katambag, aduna usab kitay tubagon nga pangutana karon kung ano bunyagan man sa Katoliko ang mga bata o kung ano man nga doon naman kitay bunyag sa mga masuso. Simple lang kayo mga katambag sa atong katekisismo o mismo ang gitudlo sa Biblia tungod kay nasayod kita nga ang bata aduna may sala. Diya sa Roma 5:12 mga igsuon nga ang sala mikaylap sa tibuok kalibutan tungod sa sala sa katao. In short, ang usa ka bata aduna nay sala. Di Salmo 51 bersikulo 5 si Salmista David miingon, makasasala ako so kad ako'y panamkon ug daotan ako so kad ako nahimugso. Sa ato pa, ang usa ka bata aduna nay sala, unsa man nga sala, dili sala nga buhatnon, kundi sala nga panulundon. Sala nga iyang napanunod sa atong unang mga ginikanan o sala nga atong napanunod sa atong unang mga ginikanan nga mao si Adan ug Eva. Now, ang pangutana, unsao man nato aron mapapas ang maong sala? Walay laing paagi mga igsuon sa pagpapas ni ana nga ang pagpapas sa mao nga sala nga panulundon pinaagi lamang sa bunyag mo na nga si Kristo miingon, gawas ko ng tao, magpakatao pag-usab, dili siya makasulod sa gingharian sa langit. Nangutana si Nicodemo, unsao man pagpakatao pag-usab sa usa ka tawo? Mosulod ba siya balik sa taguangkan siyang inahan o niya ihimugso? Si Kristo miingon, di San Juan 3 bersikulo 5, gawas ko ng tao, magpakatao pag-usab, diya sa tubig ug sa espiritu. Ang mga banggitan nga mga biblical scholars nagpasabot niini nga kining maong konteksto sa Juan 3:3 ngadto sa 5 wala lain nga giskutan niini mao ang bunyag. Mo na nga importante kaayo nga ang mga bata bunyagan aron mapapas ang sala nga panulundon. Nya aron usab nga ang mga bata mga igsuon mahiusa sila ngadto kang Kristo. Kay sumala sa Galatia 3:27 ang bunyag mao man ang nakapahiusa nato ngadto ni Kristo. Matod pa sa Galatia 3:27, gibunyagan kamo aron mahiusa kamo kang Kristo. In short, importante kaayo nga ang mga bata bunyagan aron semtang bata pa sila, mahiusa na usab sila ni Kristo ug mahimong mataw pag-usab. Mo na nga sa Juan 3:3 ngadto 5, sa diha nga gibunyagan na mataw na sila pag-usab. Diha sa 2 Korinto 5 bersikulo 17, nataw pag-usab. Again, sa unsa nga paagi nga mataw pag-usab, pinaagi sa bunyag. Nya kini mga bata, apil man ni sa saad sa bunyag mga igsuon kay mayroon ba niya mga igsuon nga mga protestante dili bunyagan ang bata kay ang bata kuno dili tao. Uy pag sure kan sa man mahitabo nga ang tao nanganak og iro. So kay tao man ang nanganak, tao pod ang iyang gianak. Mo na nga sa Juan 3:6 ang gianak sa espiritu, espiritu. Apan ang gianak sa tao, tao usab. Sa to pa ang bata, tao gayud. Mo na sa Juan 16:21 inig ka tao sa bata. So tin-aw kaayo nga ang mga bata, tao gayud. Unya sugo man na ni Kristo sa Mateo 28:19 nga himua ang tanang tao nga kung tinun-an pinagi sa pagbunyag, no? So katanang tao man, again, apil ang bata. So tin-aw kaayo na mga igsuon unta atong nasabtan. God bless.